Good morning, maayong buntag. Assalamualaikum. Una, magpasalamat ko kay Sir Bugs. Siya atuang gila nga si Sultan Baguio Saripada. Palakpakan na to. O kaninyo, mga ostadjes, mga imam, mga igsoon akong mga Muslim Maranao, dinhi sa tuwang syudad, niata para sa panagiusa. Diri sa Digos, laylay na itong gigikanan, laylay na ito ang relihiyon, no, na yung mga Kristiyano, na yung mga Muslims. Apan diri, nagkahiusa ta. Kay gusto ta usak ka lugar, usak ka dapit nga malinawon. Diin makanegosyo ta og maayo. Diin atuang masiguro nga kanunay adunay kalinaw ug paglambo sa matag usa. Mao na nga gusto nato nga mahimong pinili nga syudad ang Digos City. Pinangga nato ning tanan ang Digos City, ma-Muslim man o ma-Christian. Tungod kay wala kay lain nga parihata, mahulog ning ikaduha nato nga balay. Kami nagagikan sa Bohol, sa Misamis, sa Danau. Ang ako ang mga kaliwatan. Ni-migrate nito rin, 1950s, 1960s, 1970s. Sama po sa inyo ha. Gikan mo Lanao, ang uban, gikag Maguindanao, ang uban, gikan Hulo, Basilan. Pero pag-abot dire, kitang tanan Digosenyos. Ma-Muslim man ta o ma-Christian, kitang tanan nagkahiusang lumulupyo sa Digos City. Ang mga Muslim Maranao, and even ang kadaghanan sa mga kaigsunan natong Muslims, nabuhi pinaagis sa negosyo. Mga negosyante kasagaran sa tuwa. Siguro nakita ninyo ang kanindot sa Davao, apila na ang Digos na. Diri mo nilangko. Tungod kay nindot ang ato ang nahimutangan nata sa crossroads. Magianan ang Digos City. No? Gianan. Kunya karon kami ni Sir Bugs, mga kaubanan namo, mga leaders ninyo, mga Purok leaders, o mga Muslim leaders diri sa Maranao, magisiguro na mo nga magpabiling nindot ning atuang syudad para mas mulambo pa jud ta. Isip mga negosyante, malipay man daghang mamalit sa tuang mga tinda. Unya kung gamay ra ang tao nga moanhig Digos, gamay ra pud taghalin. O gamay ra pud og kita ang taga Digos, wa poy mamalit. Kay igo raman ipalit og sudan, gawas lang kung ang iyong negosyo. Kung gusto mo bugas, gusto mo og bulad, no? Uban pa. Kung nindot niyo sa inyong kasagaran din, gusto niyo kana mga gold. Anyway, salamat kayo sa inyong paghatag o pagtagad, paghatag o pagdawat sa grupo sa Hugpong Digosenyos. Kailan naman muna ako, sa katuig ko ninyo number 1 city councilor, nahimo kong mayor, nakakuha ko sa pinakadakong boto, 47,378 votes for the first time, no? Wala na nahitabo din ang musa ka mayor, makakuha og ko rin. Itong palakpakan si Kuya Kap, Tonito Morales. Natuol po, hanggang kasing-kasing sa mga igsoon na itong Muslims. So, dire, pinahagi ni Sir Bugs, pinahagi sa inyong mga ostadjes, nahiusa ta, unya nang hinaot ko sa inyong suporta, ug ako pong ihatag ug ang akong dakong pagsabot, lapad nga pagsabot para sa inyo ha. Lain-lain tang mga kultura, apan pwede ra jud ta nga gitawag nato na sa English pa nga peaceful coexistence. Malinawon nga pagpuyo, taliwala sa mga Christians ug Muslims. Diri atuan ng palapdan pa, palikunon pa. Gani sa salida nga dili kay tungod kay gusto ko itong tulog ko pag
na-embrace na mo ang inyong culture other than having gina na matudsan ni bisita ng kuwag hapon. Ni bisita ka. Binuangay mi bang tumundot gani nanto mig maranaw kay nangita mig ikaduhang asawa na gina na suko kay kong asawa. Ano na to magpa-convert na ko may na-inspire ko sa salida nga legal wives. Nagpabilin ang pagka-Pilipino. Kung saan din ang pagka-Pilipino, kanang kasagaran sa Pilipino nga ba nahanlok yun ang kasawa. Apil na ko diha. Anyway, no, padayon ta sa unahan, inautong tanong gani sinugdanan lamang. Nahinay tang magkaila, pinaagi sa kadagkuan ninyo, sama ni Sir Bugs, mga ustadjes, mga imam, nga mo'y magiya sa pagpaligo nato. Ako isiguro ninyo primero, mga ngayon na dispensa sa mga butang, mga kalihukan, nga tuantang suportahan apan naputol tungod sa COVID. Unya na mga kakulian, dili ni kahatag. Yato, labi na itong 2020, liso ni paggawa sa honorarium, kay lagi di na mo ma-justify ko tungod kay walay klase. Wala may klase, wala nagkanta po klase. Pero mga temporary setbacks lang na siya, mga muagira na siya ng mga problema, mga kakulangan. Ako lang isiguro ninyo na gusto na ko ang panagsabot o kayusan sa Muslims pinaagi sa madrasa. Ako ang suportahan ang madrasa sa tinguha nato na mismo ang mga Muslim na kalayan tribo diri adunay maayong panagsanay. Lalain mga tribo, lalain mga tribo. Although one Muslim apan ay mga kultura na dili jud exactly the same sa taga ang Lanao, ang Hulo, although pareha mo Muslim pero sama-sama ang mga Kristiyano, na mga Waray, na mga Tagalog, mga Ilocano. Kamot po may magkasinabot po may kaya na po may mga cultural differences. Pero pwede ta magkahiusa. Primero, magkahiusa ta sa prinsipyo sa hugpong Digusiños. Pwede ba na? Magpugod ta sa panagiusa diya. Ikaduha sa inyo ang mga kaigsuunang mga Muslim, mahiusa ta. Gani, balik ko na ko, I repeat and reiterate, I will give my 100% support to madrasa. Ang support box, ang ligay na ko, gusto na ko nga well compensated ang atong mga madrasa teachers. Gusto na ko mabati ninyo nga usarata. Kay ako promotor ko sa gitawag na inclusive development, inclusive growth. Sa pasabot ana kitanan. Mao man na ako ipahibalo ninyo mga kaigsunan na kong Muslims. May mga programa din pwede mo maka-avail. Gani kung may mga anak natong gusto mo eskwela, medyo pigado ta, makatabang-tabang na diha na 8 to 10,000 pesos per semester, natay 30 million scholarship program sa city government of Bicol. Pagkakaroon na patay bakante nga 479 nga slots na items for scholars, duo lang mo sa opisina sa mayor. Ikaduha, simbakog magkasakit. Nagahintag 25 million pesos medical assistance program kada tuig. Diin ang atong syudad. Pinaagi sa kuha, isipin yung mayor, nakiksabot tas tanang hospital sa Digo City, dili lang usa. Primero, usa raman to ka hospital, MCDC. So, naguna-una ako, nga naman dili na to tananon. Kay mayroong tao, dako di kay ng MCDC, ug tanan na to dito lang ta sa MCDC. Di man po, mapuno na siya. Moto nga, gi-expand na to ang MOA, diin tanang hospital, kung si Bagong na taga-Digos, magkasakit, na ma-admit dito, pwede tang makatabang, bulahan, gamay-gamay na lang inyong billing, na mo'y kadang pandaghan. Damok mo sa province, sampol na mo'y billing nga 20, makahatag sila, butang na to 5. Damok mo sa city, makahatag sila og 8 Gs. Dako man ito Unyang wala di kwarta, adto mo malasakit, basig 1,000 na lang inyong gibayad. Dako kay diferensya. Ug wala ni 10,000 kamoy magbaguod og bayad. So mao nang programa para sa tanan. And rest assured, naputay livelihood development program din gigahina nato nag 10 to 15 million kada tuig. Kung daghang mga mag-avail mo na 15 million kada tuig. Kung wala kaayo, depende man na sa request, 10 million lang. Mga negosyante man mo diri, kinahanglan lang nako nga mag-federate, mag-associate mo. Dili man ko pwede mo hatag og individual nga assistance sa matag negosyante. No dili yun nga kuan kana bitaw expect mo nga tag 100,000 yun matag isa ninyo. Maayo na lang gunigod, no? Sayod man yun mo. Sagarang nilambo diri wa man mo nagsugod sa dako nga kapital, no? Base sa gamay kapital,
insakto lang ang kugi ug determinasyon, posible nang mutubo. Matod pa ni Bilyar, kung mupalpak ang negosyo, mahagba, bangon. Hagba, bangon ka kapulo. Mula hutay ra ta. Mula hutay ra. Samtang buhi pa ta, di ta malawad ang paglaom. Bisi pa nga to ang mga problema, bugat na kaya na. Ay kabalaga. Magkahiusa ta, nami mutabang, di na po dili ko mo saad na tanan yung problema, tabangan to. Pero rest assured, samtang ako pa inyong mayor, mga problema na pwede tanong tabangan, ako'y siguro nga mugaan-gaan ang kabugaton sa mga problemang inyong ipasay.